Sa atong unang pagbasa, ang mga tao nagreklamo tungod kay wa na sila'y pagkaon, unya disyerto ang ilang nahimutangan. Wa di sila kapananom, mautong niingon sila nga basig mga matay na sila dito sa gutom. Nya mo gini kinaiyas mga tao, basta di na gani pabor niya, reklamo dayon. Ana, no? Lingiyay mong tupad. Yung nakarong si Manaha, kapila na ka ni reklamo. Nga ka, no? Reklamador kay ba? Unya ganig pabor, hilom-hilom lang. Di gyud ka pasalamat sa Ginoo. Para nang nakamata pa ka karong buntag. Ngayon uli ni mo, napakay pagkaon. Maglisod tag pasalamat. Ang nasa itong unahuna, kuwang. Ana. Pero, kung na gani, negative na gani, reklamo dayon. Muna, ang Ginoo, bisan pa man og ingon ana tagbatasan, tungod kay siya manggihatagon man, nihimo siya og milagro. Gipauwanan sila mga pagkaon og mga karne. Ingon ana ang Ginoo kamaayo. Pero sa atong normal dahi nga kinabuhi, ang Ginoo dili mo sugot nga kita rin magsigi og dawat sa iyang ihatag. Ang gustos Ginoo, kamao sad tang manghatag. Ngilingay mong tupad. Na sige kag panghatag. Ano? Sige pangayo dili manghatag. Na siya. Muna kita din mangayo man ta. Ako sige kong pangayo, no? Palit mog slat. Pero kanang atong slat sa duwa sa na nako gisod sa akong bulsa, ako sa nang gipanghatag. Kinsa may gahuwat aning atong slats karon, ang atong mga gipang-utangan ug ang atong gisaaran na tukuran og balay. Na muna sa atong ebanghelyo, ang gusto sa Ginoo nga mahimot ang mabungahon, dili ta mahisama adtong tulo ka klase sa yuta. Unsa man tong tulo ka klase sa yuta? Agianan, wa gyud mo bunga ang binhi. Kadtong batuon, awa sad kabunga. Kadtong sampinitan, awa gyapon kabunga. Ang gusto sa Ginoo mahimot ang maayong yuta aron ang binhi nga itanom nato mahimong mubunga og katluan, kanuman og gatusan. Aron makapanghatag ta kay di man ta kapanghatag og wa tay bunga. Di ba? We cannot give what we do not have. So kung ang bayabas nga imong maagian pulos ra gyud dahon, malipay ka dili. Tubag. Pero daghan kayong bunga, malipay ka ng bayabasa o dili? Malipay. Nya kun kanang imong kahoy nga naa sa imong tugkaran, bayabas ba, buongon ba, kaymito ba, o lubi, nya di gyud mamunga unsa imong buhaton. Kasagaran gyud putlon, tamnag lain, ilisi ka ng tanumay, o magita kapahimo sana gadako lang punuan ana. Putlon. So kanang tao sad nga dili manggihatagon, unsa man say buhatos Ginoo na? Ang say buhatos Ginoo, putlon og dauban. Sa ato pa kanang wa gyud palit-palit og slat, kani ingon man Ginoo diri kun may dalunggan kamo, paminaw o sa tan ingon diri siya ding. Man tong giingos Ginoo diri. Busa pamati kamo kung kamo dunay dalunggan. Nilain na sang lingi sa imong tupad ingna napakay dunggan. Kuya kay na kay dunggan wa man maingos Kristo wa tay dunggan, pero ang iyang gipasabot ba mugamit unta tas atong dunggan pagpamati unsay sugo sa Ginoo. So ang sugo sa Ginoo manghatag ta og atong bunga. Muna nga
i-update ta mo sa atong slot, bunga ni sa atong mga igsuon nga nanghatag. So ang atong God's reward and complete elation na slot katong grace para ibayad nato sa atong 70 million nga utang, niabot ng atong halin og 10,791 ka slots, na apay 689,209 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,049 na ka-challenges ang atong nadawat. Nya ang atong Christ Transforming Union with Mama Mary or CTUMM para atong itiwas og tukod sa 12 ka balay, karon napuo na lang kay nakahuman man tag duha last week, napuo na lang ka balay. Praise the Lord, na maligya tag 7,000 ka slots as of yesterday, nakahali na tag 7,006 ka slots. So ni sobra og 6, hurot na ang atong slots. Lamat kayo. Mahuman na gid ning 12 ka balay. Nya naapatay 61 slot challenge ani nga tag 6,134 sad ka challenges ang atong nadawat. Nya ang nang-apply natog paayog balay mga duol-duol 200. Nya 61 ra ang atong himuon. So pila pa may wa mahimo pila ka bo? 200 minus 61. Na ay mga 139. So di na lang ko mamaligyag slot, at least mahuman na akong 61, equivalent to my age. Pero ganahan pa mo nga maka tukod-tukod patag additional, pwede rasan mo padag yapon nya inyo lang ingnon, Pader, para ni sa CTUMM. Kay mao naman ni ang kaning CTUMM nga slots nato, mao na ni ang atong title kung maghimo tag mga balay. Pero karong tuiga sad puhon og makaabot pa ko sa akong 62nd birthday, basin og maghimo gyapon tag ingon ani nga kalihukan, di ba? Pero di na lang tamo siguro unsa maroy atong fokusan. Hutdo na natog palit ang usa na lang ni kaslat, ang grace. Sus kanindot ka no nga dili ko makatabok pangadto sa Compostela ig August 5, din ako magpasan aning ni ang 70 million. Kanindot ka. Sayon ra gyud kay na kamong tanan nga naminaw karon ako, hunahunaan na lang daan nga giagda mo sa Ginoo nga mubunga, mupaambit sa inyong bunga ug na kay 100 pesos palit dayog slot. Nya unsaon pagpalit og slot? Hala, ipadala aning atong official information. Tanawan nig maayo ha, atong bank accounts, mao ni atong bank accounts, or anhi ba sa atong GCash, igsip lang sa akong GCash kay napuno na, or ikwarta padala. Dali ra kay nastanan, 100 pesos lang. Pero maka-appeal mo sa challenge nga 70, katong tag 7,000 or more than that, di mas maayo kay ang bunga nga gisisgutan ni Kristo dili man usara, kung dili na ay kunoy katluan, na ay kanuman, na asay gatusan 30, 60 or 100 to tell us aron ta sultihan nga wa di ay limit ang atong pagpaambit. Why limit? Mao na nga kanindot inyo na ning paspasan og palit kay ang ato sa dinhing giutangan nga atong mga contractors, mga almost 20 million man atong giutang pa sa atong contractors. O niya ang ato sad nga katong balay diha ni cafe og nilang kuan Brad Titing, ato man tong nabayran pero inutang gyapon nato. So in short, wa pa kita kabayad atong balaya nga worth 50 million.
Pero dako na ta, murag mga 15 million na ang atong na partial nila aron maka-move on sad sila sa ilang gibalhinan, pero inutang pud to nato. Unya gasigi na sad taog expect nga mubayad na sad ta karon. O na nga kuan gini kanang duwa-duwa ra ba, pero hutdo na nigpalit ang 70 million na or kining 700,000 nga slots, kana murag malimpyo na ta. Bitaw mga igsoon, unsa may mahimong premyo nato kung mahimo tang mabungahon. Unsa man? Matod pa dire sa tubag nato sa Salmo, gihatagan sila sa Ginoo og pan gikan sa langit. Si Moises mao'y sentro niadtong nagpanaw nga mga Israelita. Ug unsa may gibuhat ni Moises, iyang gihatag ang tanan niyang kaugalingon para sa Ginoo ug sa Israelita nga iyang kaigsuonan. Ang kabuutan, ang pagkamanggihatagon ni Moises mao'y basihan sa Ginoo nga gihatagan silag pan gikan sa langit, nakabenepisyo sa uban pang mga katawhan. Millions of people, ang people of Israel nakabenepisyo sa pagkamanggihatagon ni Moises. Kita sa dinhi ni abot man ta Katoliko mga billions naman ta karon, ana mga 1.5 billion man tang nagtuo ni Kristo, mga labi na mga Katoliko. Bunga sad ta sa pagkamanggihatagon sa mga santos, sugod sa mga apostoles ni Mama Mary, labi na sa itong mga martyrs, sa Mang Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, kamanggihatagon ni San Vicente Ferrer. Mga bunga ta, mo nang nakapahimos ta aning daghan og nindot nga mga butang. Kining nahitabo din sa atong parokya, kining atong natampo ngadto sa Kapilinya, og sa atong Archdiocesan projects, og sa more than 20 ka mga parokya sa tibuok Pilipinas nga atong napaambitan og tabang sa ilang mga projects. Bunga ni nakatagamtam sila niini, bunga ni sa mga taong nagsakripisyo sa pagkamanggihatagon nganhi sa simbahan. Katapusang lingi sa imong tupad, ingna ba? Na sugod ugma paambitan tika sa akong bunga, na sugod ugma pabungahan tika, ano. Una kamo mga asawa, kada adlaw paambiti ang inyong bana sa inyong mga bunga, sa inyong gugma, sakripisyo, pag-alagad. Ihatag na sama ni Moises ba ang inyong mga kamusang mga bana, ihatag pod ang inyong mga maayong bunga ngadto sa inyong asawa, dili nang kusmod-kusmod, singhag, kana mga gugma, pagka maalagaron, pagka caring, ana ihatag na. Awa, maunay pilo-piloon sa Ginoo, himuon na niyang 30, 60 o 100 times. Og mauna na ang makapahimo natong mauswagon. Sa ato rong mga politicians, sa labinas mga elected, naabay mga manggihatago nila na atong iampo. Kay so far, ang ato rong namatikdan sa atong bag-ong gobernador og sa dinhi sa Cebu og ang atong bag-ong mga elected nga mga mayors, apil na din gyud sa ato sa Liloan, mga nagpakita gid sila nga mga manggihatagon. Sa ako sang syudad sa Sugbo, Cebu City, mayor, manggihatagon gyapon sila og mangging hunahunaon. Ang ila na karong gipanglantaw nga mga projects para sa kaayuhan. Pero nakita pod nato nining nagpadayong siging uwan, porting baha. Murag makaingon sa ta in general sa Pilipinas, labi na dito sa Luzon, Central Luzon, nga mo'y naigo-igo ato mga bagyo, pertig yung baha yung maayo. Namo na nga mga tao nakapangita,
hain naman tong gipromise sa atong presidente nga na wa man to gipromise report na 5,500 ka flood controls nga purti man yung baha karon. Hain ka to, no? Wa mo mangita ato. Away sa tingaling atong musuna naman sa nirong atong presidente, mo State of the Nation address man ni siya karong buwan na unta, pero mura man to na postpone ba ka to, tinuod ba to kay tungod ko no sa grabing baha, i-postpone na lang hasta ang suna na anod sa baha. Kaingon ko ba na i-postpone kay grabe kaayo ang kaning epekto ko no sa kaning baha. Nako karon nakaamgo na gining atong presidente nga hastang iyang suna na anod na sa baha. Mao na iampo nato nga kaning ato bang mga elected officials manggihatagon unta dili magsigig manipulate hinuon sa ilang gahom. Karon ay nasa laing isyu na ay congresswoman nga representative sa usa ka partido. Murag na drama-drama. Ikaupat na niyang terms karos paglingkod sa Congress. Di ba? Ang maximum sa Congress, 3 terms raman. Pero tungod kay party list siya nabilong, murag dunay gamay manipulation dito sa party list, nga nahitabo mulingkod lang yapon siya karong 20th Congress, pero ikaupat na niyang term diha sa Congress. Mutugot rasad ang kumilig. Niya hinooy, wala pa kaabot og 3 terms, elected pa gyud, gidisqualify. Di ta kasabot na ay elected nga wapasad yun makaabot og 3 terms, gidisqualify nya ni asay napil this election gipalingkod. Ni asay sobra nas 3 terms palingkoron mo na kining mga klasihas, mga officials nato sa gobyerno, mao ni sila ang mga kahoy nga dili mabungahon, may kay ni silang putlon og dauban. Ato ni silang putlon, labi na panahon nas eleksyon sunod, pabotlon tanan ni sila. Ato na ning timan-an. Kaya nga naman, way kapuslanan, nag-usik lang sa yuta, nag-usik lang sa atong buhis, nag-usik lang sa mga opportunities na gihatag sa Ginoo nato. Kanang mga leaders sama ni Moises, sama sa mga santos, mo na'y atong pangitaon. Dili tingali perfect, pero at least manggihatagon.